palibog ko aning Leonito Lang Gomez. Liwat gid kasi inyong mga ministro, no? Gusto ninyo nga mabasa. Mangita ang tawag anang mabasa mahitungod aning tulo ka persona sa usa ka Dios. Triune God. Nya pagkahuman ug naa ni mabasa, balibad na pod. Mo nilisod kanang kusog kay mangutana unya pagkahuman kusog kay mangayo unya hatagan dili dawaton aw ora na diferensya nga tuang gitawag og pangunahuna ana unya kung Biblia pong Katoliko ang basahon ingon na po dayon nga Biblia man ang Katoliko mo lang nga ako ang gibasa dili Biblia ang Katoliko nga man kay kana nga panahon ako ang gipuribahan nga kaning taw bisan gani ang mga Biblia ang dili Katoliko nagtug-an kana ay usa ka Dios tulo ka personas amo nang gitawag og Triune God. So ang gipangayo sa ako based sa gitawag og pangutana kung atong tanawon ang video. Ang gipangayo sa ako is naabay mabasa sa Biblia. Kining Santissima Trinidad or kining Triune God. So ato ang gibasa. Gibasa nako ang The Voice nya pagkauman ato ang gipakita, ato ang tawag anang gihatag ang insaktong seta sa Biblia aron mutuo ang kadtong tawag anang tao nga nangutana nga bisan dili pagtulunan sa Iglesia Katolika kanang puro lang basa kaysa pagtong Katolika man god basa unya pagka man ipasabot mabito sa Biblia ang Katoliko makita nato ang mabasa Amahan Anak ug Espiritu Santo unya ipasabot na sa amo ang gitawag og mga pari ug tudo sa simbahang Katolika nga mao ang Santissima Trinidad unya ang mga Protestante ang mga dili Katoliko ilang gipakita nga kanang Amahan Anak ug Espiritu Santo mao nang Triune God mao bitaw makita nato sa The Voice mo ta kung gibasa so igo lang ko ni tawag ining ni hatag kung unsay gitawag og gipangayo sa nangutana nya ikaduha nga point ingon niya nga wala na sa original Greek ngano ang gipangita ba nga Biblia sa nangutana Greek nga Biblia dili man Greek nga Biblia ang giingon niya mabasa nya naturalmente kung ingon taog termino sa pangutana niya mabasa ang buti pasabot nasabtan pud niya ang ako ang gitawag basahon. So kung mubasa ko og Greek nga gitawag og Biblia, so di siya kasabot. Ako gamay-gamay magkabasa man ta, makasabot ang puta gamay. Pero siya alkansi siya kay di man siya kasabot. So mukuha jud og Biblia nga diin makasabot ko ug makasabot pud siya kay para mag-abot bisan sa kapunto nga ako ang nahatag ang iyang gipangayo kung naabay mabasa anang pulong Trinidad or Triune God. Ya ingon pa niya wala ko'y alam sa Greek sulayan lagi nato kaya para mas mabaliktad ang lamisa ba diba? So, shout out again kining migo nato Leonito Lang Gomez I think kuha siya member niya sa Iglesia ni Cristo ni Manalo so paabuton ko to ang tawag anang imo pag-challenge sa debate pwede man ka tawag anang mukuan pwede man ka mo message ato ang channel kay para ato ang ma-materialize ka ng maong debatiha. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.